Ang gipaabot sa kadaghanan kung duna bay apostolic connection ang Seventh-day Adventist Church, ang tubag naa. Sa unsa nga rason? Buhat 17:2, si San Pablo nagbantay sa adlaw nga ipapahulay. Epeso 2:8, si San Pablo nagtuo sa kaluwasan sa grasya pinaagi sa pagtuo. 1:1:5-3, si San Juan nagpahinungdom sa pagbantay sa kasuguan sa Dios. Lucas 5:21, si San Lucas nagingon nga ang Dios lamang ang makapasaylo sa sala. Mateo 23:23, si San Mateo nagingon, angay kamo maghatag sa inyong ikapulo. Ang pagpahulay sa adlaw nga Sabado, ang kaluwasan sa grasya pinaagi sa pagtuo, ang pagbantay sa kasuguan, ang pagtuo nga Dios lamang ang makapasaylo sa sala ug ang paghatag sa ikapulo, kining tanan mao'y kinabuhi ug pagtuo sa mga apostoles ni Kristo. Ug mao usab kini ang pipila sa mga baruganan sa Seventh-day Adventist Church. Ang ikaunom ug ang katapusan, ang Seventh-day Adventist Church dunay biblical connection. Buot ipasabot nga ang 28 ka mga doktrina sa SDA Church nagsubay sa tibuok Biblia uban sa lamdag sa Espiritu Santo ug wala nagsukad sa tradisyon ug pagbuo sa simbahan. Busa, higala ug igsuon, ang Seventh-day Adventist Church dunay divine connection, dunay patriarchal connection, dunay prophetic connection, dunay messianic connection, dunay apostolic connection ug biblical connection. Ang Buhat Kapitulo 17 bersikulo 2 dili pwedeng mamahimong basihan sa atong mga higala nga mga dili Katoliko, especially ning ato ang gihatagan og reaksyon karon nga usa ka pastor sa Seventh Day Adventist. Ngano man? Tungod kay ang gisulti sa Balaang Kasulatan sumala sa iyang nabatasan. Kung mingon tag sumala siyang nabatasan, buot ipasabot naa siya koneksyon didto sa usa ka institusyon nga nag-implement ni anang maong gitawag og adlaw igpapahulay or adlaw nga gitawag og rest day nila or Sabbath day. Og klaro man ang mabasa nato sa Balaang Kasulatan nga kanang maong gathering or kanang maong panagtigom sa kanang nga panahon, nagtigom sila sa Jewish synagogue. So buot ipasabot, kana nga klase nga Sabbath dili na siya Christian Sabbath kung dili usa na siya ka gitawag og Jewish Sabbath. And ang Buhat Kapitulo 7 bersikulo 2 tin-aw kaayo nga mabasa nato nga ang purpose nila San Pablo sa pag-adto ni anang maong gitawag og sinagoga sa adlaw igpapahulay or sa araw ng Sabat, nakiglantugi sila sa mga dili magtotoo. Buot ipasabot, kanang adlawa nga kung diin adlaw nga igpapahulay, ang purpose nila to preach or to tawag ini to convert that Jew believers para mahimong gitawag og Kristiyano. Mao ba to ato ang basahon ang verse 4 ni ana. Nakabig ang mga Hudyo tungod sa ilahang pagpanalipod nga og paghatag pagpamatuod nga ang Ginoong Kristo mao ang Mesiyas. So buot ipasabot, kanang maong nagpahulay sa adlaw igpapahulay nga gisudlan ni San Pablo tungod kay iya nang gitawag og nabatasan, dili nila pariha og pagtuo. Kung di nila pareha pagtuo, so dili magamit sa Seventh-day Adventist kini nga mao nga sitas kanang gingon sa pagpahulay sa adlaw nga igpapahulay. Nga naman tungod sa hinungdan nga ang purpose sa San Pablo dito to convert sa gitawag og mga Sabadista. Unya kanang mga Sabadista ha, ang ilang religion Judaism, dili Seventh Day Adventist. Manang may connection ang Seventh Day Adventist sa Buhat Kapitulo 7 bersikulo 2. Efeso Kapitulo 2 bersikulo 8, ito ang Simbahan Katolika ni ana ug siya ang pinakaunang mitudlo nga maluwas ta pinaagi sa pagtuo tungod sa grasya. E ang problema ana, unsa ko na to pagdawat sa grasya sa kamatayon sa tuang Ginoong Kristo? Kanang mopasakop tag pundo nga gitukod lang mga Amerikano, nga mingbuot lang ni atong 1863, unya pagkahuman mo ay nagpatuo nga nag-implementar sa balaod sa adlaw igpapahulay. Dili oy, ngano man ang adlaw igpapahulay gipahunong na in the sense sa ilang mga seremonyas, ngano man kay human na naman ipahulay ang perfect nga pagpahulay sa Ginoo, human na nahitabo sa diyang gilubong siya didto sa lubnganan sa adlaw igpapahulay. Muna ang adlaw igsisimba sa mga Kristiyano aron madawat kini maong gitawag og pagtuo tungod sa grasya or pinaagi sa grasya, kanang unang adlaw nga sumala pa sa mga apostol, adlaw sa Ginoo o sa ato pong termino karon, adlaw nga Domingo. Ang 1 Juan Kapitulo 5 bersikulo 3, kanang giingon nga pagbantay sa kasuguan, wala na nag-refer dito sa kasuguan nga apil ang adlaw ipapahulay. Kung nato ang basahon ang 1 Juan Kapitulo 4 bersikulo 21, kanang kasuguan na gipunting ni San Juan sa 1 John chapter 5 verse 3, kanang paghinigugmaay. Diba? Usa sa mga dakong sugo nga gisulti ni Kristo, higugma ang imong isigkatawo sama sa paghigugma sa imong kaugalingon. And ang 2 John chapter 1 verse 5 to 6, sumala pa ni San Juan, kinahanglan magkinabuhi kitang tanan pinasupay sa gitawag gugma ug mao kana ang sugo nga kinahanglang tumanon. So di dapat surambawon nato pagsabot kung unsay panguna-una. Og presentasyon sa nagsulat, ilabi na sa pangunahuna og presentation ni St. John nga mo'y nagsulat sa Unang Juan 5:3 nga inyong gigamit. Gigamit na po nila ang San Lucas Kapitulo 5 versikulo 21 na sumala pa nila nga ang Dios lamang daw ang makapasaylo og sala ug tudlo doon na sa gitawag og mga apostol. Basaha ra gud na ninyo tarong og kinsa nisulti din nga ang Dios lang ang makapasaylo og sala. Kadto ng mga kalaban sa tuang Ginoong Kristo. Dili si Kristo, gisaysa na San Lucas nga naman kay misupak ang mga Hudyo, ang mga Parisiyo nga si Kristo mipasaylo og sala ni adtong gitawag og makasasala. So mo na kanang ang Dios lamang magapasaylo og sala, dili ka na statement sa mga apostol kundi statement ka na sa mga kalaban sa ato ang Ginoong Kristo. And at the same time, yes, ang pagpasaylo nagikan lamang sa Ginoong Dios, pero dili kita kabuot nga ang Dios mismo may muhatag og otoridad ngadto sa iyang piniling katawan, especially sa iyang gitawag mga pari sa pagpasaylog sala. San Juan Kapitulo 20 versikulo 23, sumala pas ng Ginoong Kristo, si bisan kinsang sala nga inyong pasayloon, kini na pasaylo; si bisan kinsang sala nga dili ninyo pasayloon, dili usab kini mapasaylo. Makabuot ba kita sa Dios? Makapugong ba ta niya kung moingon siya bisan kinsang sala inyong pasayloon, kini na pasaylo? Nya kinsa man po ilang pasayloon kung walay mangumpisal? Mana naan ng sakramento sa kumpisal. Wana ang pari maghatag sa iyang absolusyon, ihatag niya nga ako nagapasaylo kanimo sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Nga naman kay ang otoridad nga iyang gigamit dili otoridad nga gikan sa iyang kaugalingon kundi otoridad nga gihatag kaniya sa Dios sa San Juan Kapitulo 20 versikulo 23. Kanang giingon nila nga paghatag og ikapulo nga mabasa daw sa San Mateo Kapitulo 23 versikulo 23, kabalo ba ata nga kanang ikapulo dad-on sa templo sa Dios? Og ang mudawat ni anang maong ikapulo mao ang mga pari nga iya sa Dios. Yang problema, nganong kanang inyong mga pastor nangolekta man? Ikaw nga pastor yung nangolekta mo ng ikapulo nga wa mo may katungod sa pagkolekta niya na. So buti pasabot kay nangolekta man mo, inyong gitamakan ang otoridad sa Ginoong Dios o nagpakaurin ingnon mo nga sinugo mo sa Dios kay para makakolekta mo anang 10% o ikapulo. Atong hinumduman ang Balang Kasulatan nagsulti nga ang ikapulo ihatag didto sa mga pari. Dili ihatag didto sa mga pastoy. So, buti pasabot, nakakommit mo usurpation of authority. Nga naman kay, wala pa may katungod nga mudawat ana niya pagka man kami nagdawat-dawat ana ikapulo. And at the same time, pagtulunan sa Ginoong Kristo nga dili ihigot ang tao sa gitawag og obligasyon, sa gitawag og naagi fix nga paghalad, kung dili ang paghalad, sumala pa sa Balaang Kasulatan, subay ka na kung unsa ang ato ang kinasingkasing nga mahalad didto sa Dios. Kinabuhi daw sa gitawag og mga apostol ang tawag ining pagpahulay daw sa adlaw Sabat o sa adlaw Sabado. Alag-alag di sila mopahulay nga sakop man sila sa Judaism, dili man sila sakop sa Seventh-day Adventist. Kanang Seventh-day Adventist ug ang Judaism layo kay tinain ng mo dai connection. Why connection ng Seventh-day Adventist og kining gitawag og Judaism? Normal lang sa mga apostol kaniadto nga mapahulay sila sa adlaw igpapahulay, nga naman kay naisagop man sila sa relihiyong Judaismo. Pero kanang word man gud nga igpapahulay, kung tan-aw na to ang esensya, kanang total rest, total cessation of work, wala nagibuhat sa mga apostol. Nga naman kay kung magpahulay sila sa adlaw igpapahulay, magwali man, manudlo man, unya mag-convert, makigdebate pa gani. So buti pasabot ang esensya sa total or total cessation of work, wala nagibuhat sa gitag mga apostol. Hinunua ilaha pang ipang-convert ang tawag ining mga Sabadista kaniadto nga sakop sa relihiyong Judaismo, dili sakop sa relihiyong sa Seventh-day Adventist or sektang Seventh-day Adventist. Ingon pa sa atong higala nga naa biblical connection ang Seventh-day Adventist, nga naman kay most of the 28 fundamental doctrines sa SDA nagabase daw sa gitawag og Balaang Kasulatan. Dili man na enough nga makaingon na ta nga tinuod na mo, iya mo na sa Ginoo, nga naman dili man kamo nagbase sa kasulatan. Kadaghang tawag ining mga sekta karon nga puro nag-angkon nga nagbase sa kasulatan sa ilahang mga doktrina. Unya in terms of sa pagpahulay sa adlaw nga ikapito or araw, adlaw sa igpapahulay, dili may kamo nipahulay ana. Gani mas nauna pa ninyo ang Seventh Day Baptist kay before natukod ang Seventh Day Adventist, naa na tong Seventh Day Baptist nga kung asa dito na influence si Joseph Bates nga one of the founders of the Seventh Day Adventist. So kung kana ang prinsipyo, Tungod kay nagabase mo sa balaang kasulatan, so ang mahitabo din, daghan na mo tinuod. Nya pila na kabuok iglesia gitukod ni Kristo nga usa ra man kabuok? Ang Seventh-day Adventist wala daw nagabase sa gitawag og tradisyon og sugo daw sa simbahan nga o sugo ba sa usa ka gitawag og simbahan, ay wala ninyo gituman ang gisulti sa balaang kasulatan. Ingon ninyo nagtuman mo sa gisulti sa balaang kasulatan. Ano nga o magtuman sa balaang kasulatan nga nag-ingon nga hupti ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong ug sa sulat? Subot ipasabot, isupak din mo ni ana. Ikaduha, ingon pa ni San Pablo, ang simbahan ang haligig patukuranan sa kamatuoran. Nga naman kay ang simbahan mo siya mutudlo. Dili ang individual nga tao ang gitawag og mutudlo. So kung ang inyong prinsipyo wa mo nagabase sa tradisyon o mo nagabase sa desisyon sa usa ka gitawag simbahan, labi na sa simbahan nga gitukod ni Ginoong Kristo, wala mo nituman sa balaang kasulatan. So ang buot ipasabot ka ng inyong claim di ay wala ninyo nagibuhat ng inyong claim. Yung pa sa itong higala nga, ang Seventh-day Adventist daw naa daw divine connection claim, pero walay proof. Naa daw sila gitawag og prophetic connection claim gihapon, walay proof, kalayo ra anang tawag ining sa panahong Kristo ug sa 18th Street, pertig yung gitawag og layoa. Ingon pa nila naa daw sila gitawag og messianic connection, samot. Nga naman sa unsang paggihan nagka-connection ang Seventh-day Adventist nga natukod lang man ang Seventh-day Adventist niadtong tawag ining 1863? Then pagka ingon nila na ingon niya na daw sila gitawag og apostolic connection. Giunsa ninyo pagka-connect sa mga apostols nga nibuto laman mo 1863? Kinsa man nagtudlo kang Ellen G. White nga naay connection sa mga apostoles? William Miller? Katong pagkapalpak ni William Miller? Wa man to Espiritu Santo si William Miller. Nga naman nakatudlo og sayop. Nya mo na inyong ipanghambog nga naa may connection din na. Wala may connection, wala may gitawag og apostolic connection. Kay putol mo ang inyong connection, putol paatras gikan kang William Miller paatras ngadto sa mga apostol, wa may connection. Biblical ingon pa ninyo ang SDA na ay biblical tawag ini nga connection claim gihapon, pero walay proof. Puro lang claim, puro lang angkon, pero walay proof. Nya ang ila pag giangkon relihiyong Judaismo. Wala man na sa Biblia ng Seventh-day Adventist. Wala pod sa Biblia nga si Ellen G. White gisugo sa Dios aron mahimong propeta. Wala pod sa Biblia nga ang Seventh-day Adventist kitagaan og katungod sa Dios nga mag-implement sa adlaw ipapahulay. Wala pod sa Biblia nga ang Seventh-day Adventist gitagaan og otoridad sa Dios nga mangolekta sa ikapulo. Wala pod sa Biblia nga ang Seventh-day Adventist nga gipanguluhan og gitukod sa mga Amerikano maghimo og gisugo sila nga maghimo og mga butang subay sa gitudlo sa Ginoong Kristo, ilabi na sa pagtudlo og pagwali. Wala oy. Nga naman kay ang Seventh-day Adventist naa na ang Biblia. Existido na ang simbahang Katolika, una pa ni gawas ang Seventh-day Adventist. So buti pasabot ka ng inyong claim, kutob lang og claim. Wala may proof nga ihatag. Puro lang opinion, wala gitawag og facts. Kasi may tutuuhan ang opinion or ang facts. Kanang mugna lang sa una-una or mugna sa mga ebidensya nga kung diin gihatag o gi-provide sa mga naay kredibilidad nga mga tao sa pagsulti nga muunin nang hitabo kaniadto og tataw tinaw nga nakasulti sa kasaysayan nga ang Seventh-day Adventist dili gid gikan kang Kristo kung dili gikan sa mga Amerikano nga nagikan sa Amerika, dili sa Jerusalem.